Kanin do sa impirno. Tuwa dito ang sa nindot. At pumalit yan pagka kay dito kay init kayo. Init kayo dito lugar. Pagkabuhat pag-uling. Makabuhat ka pag-uling. Maligya ni mo eh. Ato ni mo dira. Ang pagkapilosopo ro man gyud. Naboy tayo. Tinuod. Dito na rin ka. Dito na rin ka. Sa mabasa. Dito. Sa mas mabasa. Sige, basa. Asa, sumabasa ka. Sa mas mabasa Biblia. Asa, babasa. Narias Biblia. Ami, basa, lagi, basa. Nama ka basa. Ah, lagi mo Lagi, basa. basa, lagi. Ingon si Satanas. Sa- Paano talaga? Dito sa impirno, Dahil mabasa. ay kayo. Hindi mo basa. Kapamaligya man kag ay. Magkabasa ka, doon babasa. Dito. Saan na rin magbasa? Hindi rin Dili, magbasa. sa talang, maging daw nga kalayo pa dito. Dili kalayo na ulbo-ulbo. Mahimog lang milangoy baka linaw kay Dito, kalayo. dito sa impyerno. Tuwan daw ka ng hugawan. Linaw ka kalayo. Hugawan mo taon. Mahugaw lang ang masunog mapapil dito. Hugaw. Limpyo kayo dito, masunog ka lang. Limpyo kayo. Ha? Linaw mo kalayo. Kalayong pati. Kanang Smoky Mountain, sige mo nagasunog dito, limpyo na niya. Smoky Mountain man ang imo dito, mas impirno, daan sa Manila. Sama ka niya, oy. Sama ka niya. Apel, apel, apel. Bakit lalo siya, makunsan nyo ka langit eh. Hindi, makunsan nyo ka langit. Dili pa makunsan ka sa langit. Sige mo sila gira sa Katoliko. Dito ba ka? Sa Tupagaw sana. Tupagaw sa. Ay, mga pagkaya pag inyong pagkapilipin. Dili tupagaw sa tupagaw. Mag-usa man jud ka langit. Glenn, ang akong Pag-unsa sa langit, malipay lagi. Mag-usa nga malipay man ka. Anong malipay mo? Facebook. Wala na may dautan dito, wala na si Satanas dito nga manintang. Nagpawala. Wala, malipayon ko, gano'n. Wala na sakit dito. Dili na ka matigulang dito. Dili ka matiguan. Dili na ka matigulang. Pa, anal na sila pirmi. Diyan na. Reklamo Ginoo. Di, di, Awag ako mga video kamatay na na to, niya. tigaan ka bagong Kalait ang nakabidyo. Milyon ng Ah, kapit. Tigaan ka, Milyon na. tawag na siya glorified body. Pagaan kag bagong lawas. Bagong lawas. Kinindaan sa una na. Wala yung madikta na Ilapay na. Ha? Sukot ka, ilapay lang tong daan. Ay, ikaw, dili ka musugom. Sukot oy. Ah, sabay. Ang daan mo nag-ampo-ampo. Ang bago mo maka Magkabalibad ka kay kadikta. Ay, Makabalik kay bago. Magkabalibad ka kay kadikta kamatay nimo ta kay babaring. Awa, ingon siya. Ang daan ko no, lawas, ilisan og bago. Ang bago mo malangit. Ang daan og kaludluhod. Mao ni alkansi. Magkasopra ka sa Sa gupa na magkasopra ka sa kinaiyahan nga madugtay ni kamatay nimo, madugtay imong lawas uluro na. Turon man ginatanan. Alagi, nya ikaw dili ka madugta dito. Madugta. Kini. Padugta mis impirno. Ha? Nya balipay ka nga madugta ka dito. Natural kay balangon man sa grabe. Apel, apel. Sakto ra tayo sa imong pagkapilosopo ba? Dili, Saba ka niya. Nagtuon ni kag filosofi. Iniina lang na Ay, ko ka. ay, nagtuon ba kag filosofi? Kana na ko isulti nimo. Ah, filosofi na, nga filosopo na. Filosofi. Kasabot ka. Filosopo. Kasabot ka filosofi. Kasabot ka unsay filosofi? Filosopo. In English man.